dili nimo maabot, O Lord God. Salamat karong buntaga. We just want to bring back all the glory and honor that belongs to you. Amen, amen, and amen. Andam na bata, mukanta, musayaw sa tumbuing Diyos karong buntaga? Amen. Amen. Magmalipayo, bagong tuig, bagong kinabuhi, tulog sa among mga pagpati. Atong awit, tunong atong alayo, aron magmalipayo. Kasadya ni taknaan, lapit sa kahimayaan, mauray akong makita ang panagway na masana. Magmalipayo, bagong tuig, bagong kinabuhi, tulog sa among mga pagpati. Among gawin tunog atong kalayon, aron magmalipayo. Kasadya ni taknaan, lapit sa kahimayaan, mauray among makita ang panagway nga masana. Magmalipayo, awit na halangdon sa tanang Pasko. Magmalipayo, awit na halangdon sa tanang Pasko. Magmalipayo. Hey! Church! Magayok po sa pagkagamhanan mo, ang imong katawan, magasinggit sa pagkahanap mo, Diyos, may saman mo. Dagon ko ikaw, sa matagadlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa guma, puno ka sa grasya, sa tanan na pulakaw, ikaw ang maguna. Dagon ko ikaw, sa matagadlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa guma, puno ka sa grasya, sa tanan na pulakaw, ikaw ang maguna. Magagiyang ka, Jesus. Magayog po sa pagkagamhanan mo, ang imong katawan, magasinggit sa pagkahanap mo, Diyos, sa mali mo. Dagon ko ikaw, sa matagadlaw, sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya, sa tanan
na kung lakaw, ikaw ang maguna. Kaigod ko ikaw, sa matagalaw. Sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan na kung lakaw, ikaw ang maguna. Umagagiyak ka. Dagon ko ikaw, sa matagadlaw. Sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan na kung lakaw, ikaw ang maguna. Dagon ko ikaw, sa matagadlaw. Sa kinabuhi ko, ikaw lang ang mulabaw. Diyos ka sa gugma, puno ka sa grasya. Sa tanan na kung lakaw, ikaw ang maguna. Umagagiyak ka, Jesus. Jesus. Sa pagdahi, kanimo lang. Nahunong sa pagsimba, kanimo lang. Nahunong sa pagdahi, kanimo lang. Nahunong sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahimulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pamaangkin sa kagawasang napatunay. Ang akong puso, ilukso-lukso, ug isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kaput, iwara-wara, ug ipapapapag sa kagawasang napatunay. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Nahunong sa pagdahi, kanimo lang. Nahunong sa pagsimba, kanimo lang. Nahunong sa pagdahi, kanimo lang. Nahunong sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong ang pagsangyaw sa kahimulungan mong buhat. Dili ko ihunong ang pagpaampi sa kagawasang napatunay. Ang akong puso, ilukso-lukso, ug isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kaput, iwara-wara, ug ipagpagpapag sa kagawasang napatunay. Ang akong puso, ilukso-lukso, ug isayaw-sayaw sa imong presensya, O Diyos. Ang akong kaput, iwara-wara, ug ipagpagpapag sa kagawasang napatunay. Sa imong presensya, ako may kagawasan. Nahunong sa pagdahi, kanimo lang. Nahunong sa pagsimba, kanimo lang. Nahunong sa pagdahi, kanimo lang. Nahunong sa pagsimba, kanimo lang. Dili ko ihunong
presensya, ako may kagawasan. Mukhang simbahan ng Diyos. Maayo atong Diyos, amen? Aniya siya karon makagagahom ang atong Ginoo nga atong gisimbang aniya sa atong taliwala. Ang presensya sa Ginoo aniya karon ang kanindot mga igsoon kay nag-ingon siya sa iyang pulong, sangpita ko kay luwason ko kamo. Panahon sa inyong kalisdanan, panahon sa inyong mga kagulanan na ang atong Dios nga motagbo ug motagbaw sa tanan natong mga gikinahanglan. Wala nay lain pa kundi ang Dios lang nga makagagahom sa tanan, ang motagbo sa tanan atong gikinahanglan, ug ang Dios ang gusto nga makakita sa matag usa nato karon nga magdaig sa iya. Itaas na atong mga kamot sa pagdaig sa atong buhi nga Dios. Itaas na atong mga igsoon, ibigo inyong mga tuhod, simbahon nato siya. Amo kang simbahon no Dios. O son shikiyay. Ang gugma mo o kaloy way kinutuban, di guptan mo, di buok kinabuhi ko, gikan sa akong pagbago, hantod sa pagpahuay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Sang ugma mo ug kaloy way kinutuban, giguptan ko, di buok kinabuhi ko, ikan sa akong pagbago, hantod sa pagpahuay, awiton ko ang pagkamaayo mo. Tunay kang matinunano, kanunay kang maayo ka na ako, at tuta ko'y may gininhawa, awiton mo ang pagkamaayo mo. Ang timog mo, timog mo, nagkaluwas sa ngit-ngit, nagauban, masuod kaysa satanan. Kay ikaw ang akong papa, ako imong pinangga, nabuhi ko sa pagkamaayo mo. Tunay kang matinurano, kanunay kang maayo ka na ako, hantod ako'y may gininawa, hawiton ko ang pagkamaayo mo. Kanunay kang matinurano, kanunay kang maayo ka na ako, hantod ako'y may gininawa, hawiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, kaya ang pagkamaayo mo,
matinudan. Kanunay kang maayo ka na ako. Antud ako'y may ginhawa. Awiton ko ang pagkamaayo. Oh, kanunay kang kanunay kang matinuran. Kanunay kang maayo ka na ako. Handot ako'y may ginhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Your voice sing. Kanunay kang matinudan. Kanunay kang maayo ka na ako. Handot ako'y may ginhawa. Awiton ko ang pagkamaayo mo. Ang pagkamaayo mo, magkasunod na ako. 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 Upihanan ko, kinabuhi ko, tanan niya na ako. Ang pagkamaayo mo, nakasunod na ako. Oh, tumawiton atong hibangon, orosong tunosiki, arararababanae. Orosong tunononono, manararasanganare. Bisaya sa wikna, orosong arasiki, oh, no, no, son, no, no, Salamat o Diyos. Ang tanan santos ug anghel nagayugbo kandimo. Ug ang kadakuan nagahalad kadimo ug nagingon. Ang tanang santos ug anghel nagayugbo kanimo. Ug ang kadakuan nagahalad kadimo ug nagingon. Come on. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan. Oh Diyos, ikan kanimo ang tanan, alam kanimo ang tanan, kanimo ang himaya. Atong iisa atong mga kamot mo igsoon, takos ka sa tanan. Takos ka sa tanan, takos ka sa tanan.
santos ug anghel nagayong kanimo ang kadagkuan mga halangkan ug nagingon takos ka sa takos ka sa tanan gikan kanimo ang tanan alang kanimo ang tanan kanimo ang himaya takos ka sa tanan takos ka sa Kandi mo ang tanan halaga di mo Diyos amo kang simbahan. Let's praise our God with our own voice. Pero ato ang buhay Diyos, inilayan na nato. Bisan unsa man ang tumagian sa itong kinabuhi, ang atong buhay Diyos naara dyan ka nato. Kasama sa asa man na moadto. I know each and every one of us, O Lord God, lagi mo ipamating sa mga kasing-kasing, O Lord God. Pero despite sa unsa may ako ginagagian, O Lord God, ako himayaon, O Lord God, you are still worthy of it all, O Lord God. Amo kang bayawon o Diyos bayawon ka bayawon ka bayawon ka o Diyos bayawon
atong Ginoong Diyos. Amen? Maayo siya, gamhanan siya, o faithful siya sa atong kinabuhi. O usa sa pagbayaw sa Ginoo mao ang paghatag nato sa atong mga testimonyo. Naa ba mo yung mga giampo nga gitubag sa Ginoo? Amen. Kung nga naa, ari diri atong isulti, atong ipabalo sa kalibutan, ingon ang Biblia, nga we overcome the evil one by the word of our testimony. Okay? So adunay mga tao nga probably nag-go through sila sa imong naagian, unya ang imong istorya, ang imong testimony makadasig nila. Okay. Sige, kasi mo una, dali dayon. Dali dayon para dili na tumausik ang atong oras. Dali. Yes, kana kay gadagan. Hallelujah. Anak gyud magdagan kita. Maayong buntag sa tanan, nga nalang ko magpasalamat sa Ginoo kay pag last Tuesday, gabantay ko sa tindahan, tapos naigaaway nga naipusil. Kulba kayo kay, ako rayo sa tao nga naadap dito ba kayo. 1 meter ang kalayo sa kuan, na dito sila gaaway. Salamat ko sa Ginoo sa protection kay, wala protection sa Ginoo, naigo jud guro ko sa bala. Thank you, Lord. Praise God sa protection sa Ginoo. Bisan nag-away, wala ra sa duol. Imagine na 1 meter lang, duol ra kaayo. Yes, to God be the glory. Sunod, diri yun. Yes. Sister Mirna, come on down. Unya, kung aduna mo testimony. Masalamat ko sa Lord na. Good morning to everyone. Kanang daghang kay gihatag ang Ginoo sa ko. Although maabot pa Shabbat, kanang nagpasalamat ko sa Ginoo kaya I have a lot of kanang daghang kog nagihan sa akong life. Pero ang Ginoo wala jud ko niya biyai, kanang every time mohila ko sometimes kanang bugat na kaya akong gidabat. Si Lord ra gihapon ang naghatag og kalipay. Siya gyud tanan ang kumbaga I have a lot kanang naanatanan nimo wa kay problema, but sometimes naara gyud gihapoy maabot to strengthen us. Pasalamat ko kay nang I'm not kanang kumbaga dili ko inana ka kanang tagaan ni Lord ba nga kanang anak ihatag ko ni sa imo kay ikaw kaya faithful yan. I'm not faithful yun nga kanang as in nagkuan kita sa Lord na ako'y mga trials sa nagihan, but kanang Ginoo grabe kanang nakaingon ko nga kanang dili ko mag-expect kay na ako sa sales niya tanan ako nga kanang kaila dili na ko kaila tanan ang mapalit na ako niya mura ko kanang sometimes maka-close na nimo ba nga mangurog ka, makaingon ka, Lord, kanang hinatag dyan nimo sa kuha, kanang wala dyan maka-say no, paghihatag na niya sa imo, dagang mga, nasa mga mahitabo nga dili mayo, but ang Ginoo pag mingon siya, yes, imuha dyan anak, wala dyan makapugong. Kanang all the glory, ihatag na ko sa Ginoo, kay wako'y mabutangan sa akong kalipay, sometimes gabi, makilak ko nga, Lord, grabe sa akong kinabuhi, magpaabot ko sa 2021. Nga daghang kayong blessing hatag ni Lord. Amen. Praise God. He is always there. He is our strength. Amen. Og siya ang magpanalangin ka nato. Kinsa pa? Dali dayon. Yes. Hallelujah. Kana. So good morning everyone. No? So I am so thankful to God kay I got quarantined for 14 days. And then, kung siya, nag-duty ko niya, akong kanang temperature, yung kalit, saka. So, nahimo siyang, pag sa office pa ko, 37.4, pero pag uli na ako, na-edit siya 38.9. And then, 3 days yung naog. So, grabe ang prayer sa mga kauban ako sa church, especially the group na MSG, kauban man may. So, ang okay ramta ko sa akong self, pero ang akong ikabalag anato is, ang tanang hinduol na ko. Ang tanang hindi wala ko gilantan sad, so including akong duha ka ate o tulo ka pagmangkon. Pero thankful kay ko ni Lord kay naka-survive me, and then wala ko duty for almost 14 days gyud niya na-extend pag gyud kay kanalaging symptomatic, so bisag isipon ra ka, actually sipon ra to siya.
ingon sila nga basin daw sa variant or I don't know, pero thankful ko kay nakasurvive mi tanan and then yes, nakasimba na ko balik. Yay! Praise God! Mo na yung pinaka-importante yan na. Okay, sunod. Yes! Come on down. We miss you last night. I arrived late, Pastor. I'm sorry. Good morning, everyone. Dako kay kong pasalamat sa Ginoo kay before agdahonon kay nako akong brother na paatinon diri sa church. But I was surprised this morning because nakalimot ko remind sa iyaha gani na mag-church me because I was so busy. Last night I attended Cutting edge. Cutting Edge, and due to a lot of circumstances, I arrived late, but I thank God na nakabot ko. And then, na-surprise ko kay pag-out ako sa office, ni kata siya text na, I message sa messenger na, out na ba ko sa office, and padoon na siya sa simbahan. So, like ko, wow, so siya na siya ang kanang ni-initiate ba, nang umatag sa'yo, Praise tapos, mo atan sa service, and what I appreciated most kay nakalimot ko og bilin og money niya. So, of course, wa siya pamliti. So, willing siya naglakaw gikan sa mga padung sa church. Hallelujah. Magkita lang mi diri. So, thankful kayo ko sa kayo nagibuhat sa Ginoo na iyang gitouch ang heart sa akong manghod, and hopefully tuloy-tuloy na. Yes! Hallelujah! Okay, so next. Naapay nagkalayo diha. Lagi. Lagi. Dugay. Good morning sa tanan. Of course no, una magpasalamat mi sa Ginoo ato labaw magkagagahom labi na pud sa ato ang nanay ug tatay for always telling us nga importante kayo ato relationship with our fellow believers and our fellow men. So amo lang ipasalamat dako jud kayo og grasya gihatag sa Ginoo namo sa among business, and we also would like to thank the church for supporting us, especially with your prayers. Si Beth, akong wife, nga part sa akong team, naa siya actually total of 3 seats, Pastora, for a travel, but of course, because of the situation, dili lang na mo i-travel, but really, kuhan kay amazing kay si Lord. I would say nga siguro 80% of our kining natabangan namo nga mga family wala gini siya sa lista, Pastora. So I mean hinatag ra gyud siya sa Ginoo because of our faithfulness, because of our kuan ba giuna lang gyud nato siya sa tanan natong ginabuhat. So I encourage everyone labi na kadtong naasa nate camera daw naasa online karon to really go to church and praise the Lord physically. Amen. Amen, amen. Praise God. Seeking winner. Seeking top seller. Hallelujah. Praise God. Anyone else? Yes, come on down, Brother Ricky. By the way, nagtudlo to si Pastor no nga prepare ourselves. Wala man sila Brother Bimbo last week. Oh, but if you need that, you can approach Brother Bimbo. Hello, good morning Sanan, good morning Pastora, Pastor Raquel. Ako, I would like to thank God for His goodness. Actually, akong testimony, we know naman 2020 sa COVID ba? Sa akong work, no, pagsulod ng 2021, ang direction lang ng company sa ako, kaya ang forecast na sa economy down good, 5 years pa bago makarecover. So ingon ng boss ko na break even lang to survive, okay na sa atin. So okay, nag-plot kami ng sales target, pero sabi ko, walang imposible good sa Ginoo ba? Ako as a head sa sales, medyo hirap sa ako, kay construction man among ginabaligya. Tanan na construction that time is nag-stop, no? Pero grabe ang Ginoo kay in our 7 years sa trabaho namin, no? This year 2021 ang pinakadako namo na sales. Wow. No? So ang ginahangyo lang ng boss na ako nga at least to survive. Pati ako sabi ko giunsa na ako pagbuhat pero Ginoo lang gyud ang nagbuhat na. Katong gitudo sa to ni Pastor kanang relational prosperity, effective gina siya, no? So basta sa Ginoo lang tanan, so gihatagan niya ng tao nga sa gyud ang motrabaho para sa amo ba.
tanayan na project gihatag sa amo and protected mi sa amo mga competitors ba. So na-amaze gid ang akong boss kay third quarter hit na namin target, naging pa siya, Ricky, kaya pa ba natin to extend, stretch our target for another incentive for the tanan na tao? Sige sir, kaya. So nalabawan, pasad na mo na siya. No? So pasalamat ko sa Ginoo, no? And I know, next year, mas dako gid ako target, pero naang Ginoo. Salamat, salamat. Praise God, amazing, no? In the midst of pandemic, over pa over. Okay? For your light block needs, mo na dala ni Brother Ricky, o sa inyong mga helmet. Managingon promote your own brother and sister. Amen? Kang kwartas Ginoo patiyok-tuyok ko na nato, dire-dili nato dito. So, we praise God. Salamat sa Ginoo. Okay, napa? Going, napa? Kanang naa sa atong live stream, inyo lang i-type ang inyong testimony diha. Praise the Lord. Yes, Pastor Raquel. Dito nging, murag naginuktok lagi ka. Naan nag-testimony, oy. Magikulbaan na siya. Siya. Ana. Nagproglaw mo nang una-una. Murag nag-isip-isip. Bakit kong pastora? Ako ito testimony last week. Na kuha na si pangalan ni pastora na blisingan na namo itong amuang kanang nadidedicate kay last year nangayo kog sign ni Lord kung Lord tagay kog sign kung ihatag ba nimo namo ning so at that time akong contract is only 4 months 4 months on wala may kabalog among off so na pandemic man kaya ako manginan si Lord kung imong taga-ag sign kanang kung palito na mo ning mga item is taga-ikog kanang mabayran na mo ba? So, ang akong gipangayo niya is to extend my contract. Bisan i-extend niya og 2 months. So, equivalent og 6 months. Pero salamat sa Ginoo, gitagaan ko niya sign kay na-extended akong contract nahimong almost 1 year. So, salamat sa Ginoo, napalit na mo ang mga item, yan nablisingan na ni Pastor. Amen. Praise God. Praise God, praise God. Salamat sa Ginoo. Yes, we rejoice. Pila na inyong truck, Brad? 8 na ang truck. Nagsugod sa usa. Pakpakan na to atong Ginoon Diyos. Yes. Basta mag-faithful lang ta sa Ginoo, siya ang mupanalangin ka nato, siya maghatag og increase ka nato. Amen. And amo nang nakita sa mga tao nga nagsimba sa Praise Cathedral, lahi ra gyud ang mga faithful. Ang katong magdala sa ikapulo diha sa Ginoo, panalanginan gyud sa Ginoo. Amen. Unya another lesson nga tong makita diha, especially katong naay trabaho sa gawas o imong husband nagnaabay trabaho sa gawas, ang inyong kwarta i-invest para maabot ang panahon di nakakinahanglang mo larga, di nakakinahanglang mo trabaho sa gawas. Ari na lang ka diri sa with your family para mag-uban na ang pamilya. Amen? Amen. Okay? Ingon sa Mateo 4:19, samtang naglakaw si Jesus sa dapin sa linaw sa Galilea, nakita niya ang managsuon nga si Simon, nga gitawag usab og Pedro og si Andres nga nagtaktak og pukot, kay mga mangingisda man kini sila. Mingon si Jesus kanila, sunod kamo kanako ug dili na isda ang inyong pangitaon, kay tudluan ko kamo sa pagpangisda og mga tao. Hallelujah. Maayo ang imong trabaho karon, it's a noble job, but there is a greater or more noble job, and that is to be a fisher of men. Ako kamong giawhag nga inyong ibutang ang inyong kamot sa inyong kasing-kasing. O niya, ampo mo, ina Lord, muduol ko nimo, ingon siya, come, follow me, and I will make you fishers of men. Sunod mo kang Kristo, duol kang Kristo, sunod kang Kristo, og siya maghimo nimo nga mangingisda. Karong Christmas season, kay mao man ni ang panahon nga mag-reunion, mao kini ang panahon magtapok-tapok ang panimalay, that you are going to be a fisher of men. Magsugod sa imong panimalay.
Okay, everybody just pray. Pray it. Pray that verse. Lift up your voices. Ginoo, salamat kaayo. Imo kaming giimbitahan nga muduol diha kanimo, Ginoo. O karon miduol kami, Lord. Miduol kami kang Ginoong Jesus, ang among manluluwas, among manunubos. Ayang gihatag ayang kinabuhi alang kanamo. Miduol kami kanimo, Ginoong Jesus. Amo kang giilang nga among manluluwas. Lord, ingon ka, come, follow me. Musunod kami kanimo. Hatagi kami kasing-kasing nga malumo diha kanimo, Ginoong Diyos. Lord, nga kami mutuman sa tanan nimong mga sugo, sa tanan nimong mando. Musunod kami kanimo, Lord, og makaila kami kung kinsa ka. Og sa among pagsunod, salamat nga imo kaming himuon nga mangingisda og mga tao. We will become fishers of men. Ikaw mag-raise up og mga fishers of men niining simbahan called Praise Cathedral, God. Salamat kayo, Lord, nga ikaw ang usab ka namo. Ikaw mag-usab sa among mga priorities. Ikaw mag-usab sa among mga pananaw. Og Lord, ang imong kabubuton mahitabo sa among kinabuhi. Og sa among pagsunod kanimo, ingon ka, Lord, seek you first the kingdom of God. All these things will be added unto you. Ikaw magtagbaw sa tanan namo mga panginahanglanon. Karong Christmas, Lord, season. Lord, let this be a harvest of souls. Gamiton minimo, Lord, sa among mga panimalay. Magsangyaw sa imong mayong balita. Mag-harvest, mangisdag mga katawhan, Ginoo. Sa among mga opisina, sa makahigalaan, mga classmates, Lord, mga kasilinganan, mangisda kaming mga tao. Kay ikaw magahimo ka namo og mangingisda og mga tao. Kinayang-ngampo sa ngalan ni Jesus. Ug ang tanan mo ingon, no? Amen. Okay? Padayon na ninyong ampo, and it's the Lord who's going to change and transform you. Okay? Sa unang Korinto 3:6, na ngayon dari ako ang nagtanom, o si Apollos ang nagbisbis, apan ang Diyos mao ang nagpatubo. So sa atong pagtanom karon, kay muduol ta sa Ginoo, magdala kita sa iyang ikapulo, o kita magtanom. Magon sa ta mga kaigsunan, magtanom. So na ay pagtanom, apan naasay pagpamisbis. Na ay pagpamisbis o pag-amuma sa tanom. Ang tanom dili lang mutubo iya, basta imutubo ra. Naagyoy mag-atiman. So sa tanan na imo nga gitanom sa year 2021, iampo, bubuan nimo sa imong pag-ampo, bubuan nimo sa imong pagtuo, amumahon nimo na Lord, salamat sa akong harvest. Kaya anaagyod ang harvest in Jesus' name. Amen? Ibutang ang imong pagtuo kung unsa tong imong gituhuan diha sa Ginoo. Ibutang ang imong pagtuo unya mag-harvest nga imong amumahon sa pag-ampo, sa pagtuo, kay ang Diyos ang maghatag og pagtubo. Kung ang tanan nga mutanom mo ingon og salamat dahil sa pagtanom ninyo alang sa CPMA, atong pakpakan ng atong Ginoong Diyos. Kano sa gayto gibuhat? Last Monday ra to, no? Oh, murag dugay na kay sa akong huna-huna. Salamat kayo sa Ginoo. Pakpakan na to sa mga atong Ginoong Diyos. Grabe. Lipay kaayo ang mga pastor. Grabe. Last minute na gitagbog yung Ginoo ang mga panginahanglanon. Ang uban mo atras na ang sa core group sa execum sa, pero si pastor padayon ra gyapon siya tungod kay gibutang man ang kabugaton sa iyang kasing-kasing diya sa Ginoo. Kabaw siya nga tagbuon na sa Ginoo. Saturday night gitagbog yun sa Ginoo ang tanan. Hallelujah. Pagpakan na to sab. Okay, first time to after 2 years nga nag-gather nga daghan kayo po nga mga pastor dito sa Talisay. Unya, pagka Martes na sad, ang mga asawas pastor nangalipay na sad, pakpakan na ito. Praise God, ni-upgrade na, mga bago na ang bag ilang nadawat. Hallelujah. Okay? Andam na tanga mo hatag mga kaigsunan? Be faithful, bisan pa katong naa sa live stream. Sa pag-auhag ni Brother Bimbo ganina, ayaw ra mo kontento diha nga naa mo sa live stream, ari gid ta. Lahi ra kung anaa ka sa presensya sa Ginoo.
Okay. Ampo ta mga kaigsunan Ginoo, salamat kaayo sa imong kamaayo. Salamat sa imong faithfulness, God. Lord, you have always been faithful to us. Wa ka ni pakyas, Ginoong Diyos. Sobra-sobra pa ang imong gipanalangin kanamo. Salamat sa pagtagbo, Lord, bisan pa sa CPMA banquet. Lord, bisan pa sa Queen Esther. O Lord, sa among mga personal nga kinabuhi. Bisan pa ni ini nga simbahan nga PCGO. Sa matag panimalay, ikaw nagapanalangin, O Diyos. Ania kami nagdala sa imong ikapulo, o guban sa imong ikapulong among mga halad, among mga binhi. Amo kaning buuan sa among pagtuo, sa among panalangin, o kanimo tubo maghatag kanamo og 30, 60, 100-fold return. Dawata kani Ginoong Diyos, padayon na kog hatag kog binhi sa among mga kamot. Especially karong Christmas season, Lord, hatagi mig binhi para kami makatanom sa kinabuhi sa uban. In Jesus' name we pray. Amen. Welcome, PC Go! Hey Max, I bet you were blessed by the offering thought, right? Amen. And now it's time to give back to the Lord. So, for those who are on site, there are people who will be receiving your tithes and offering. And for those who are online, you can transfer your tithes and offering into these bank accounts. So never forget, those who give generously reaps generously. And also, set your heart right in giving back to the Lord. And lastly, the Lord loves a cheerful giver. Alright guys, that's a wrap. The world waits for a miracle. The heart longs for a little bit of hope. Oh, come, Emmanuel. A child prays for peace on earth, and she's calling out from a sea of hurt. Oh, come, Emmanuel. And can you hear the angels singing glory to the light of the world? Glory to the light of the world is here. The child breaks from the tears of a mother. A baby's cry is the sound of love. Come down, Emmanuel. He is the song for the suffering. He is Messiah, the Prince of Peace has come. He has come, Emmanuel.
we would like to invite you all to our candlelight production on December 24th. Thank you and God bless. Amen. Atong pakpakan kas apa, salamat sa Dios. Mga importanteng mga pizza ato palihog ibutang karong 15 karong Miyerkules mao ang atong workers Christmas party. Apil ana ang mga nag-dance ministry, ang worship team, ang ushering, o katong mga taong gipang imbitahan nga nangalagad sa Ginoo. So karong adlaw, make sure you got your invitation. You get your invitation so that we can confirm kung wala ka ngano, so we can now make sure we work it out. So karon na ng Miyerkules ang Christmas Workers Christmas Party. Unya, pag-abot sa Domingo sunod semana karong 19 mo ang atong Domingos pasalamat pagtapos sa tuig. This is the Sunday that we have dedicated to honor the Lord as we turn the year. Duha naman lang kasimana ug magbag-o na ang tuig. And we are making sure that we are attuned spiritually. We are not just looking at the new year physically, but we are likewise transitioning. Make sure that we cover our bases, we cover what we needed to cover, and we can face the new year with the excitement and the leading of the Holy Spirit in our lives. So, sa 24, sunod, 19, and then 24 will be our candlelight. Unya, pagka ang Domingo is, usang adlaw ang Domingo? Usang adlaw ang Domingo? Usang pizza ang Domingo? Oh, 19 man taron. 19 plus 7, 26. So, 24, ha? Diba? Pagka 19, Thanksgiving, plus 7, 26. So, Sunday is 26. Correct? So, sa 26, that will be our last Sunday. And then, pagka 31, our New Year's Eve service, iandam ninyo inyong mga plans. We will be praying for your plans. And we are going to ask the Lord for wisdom, guidance. If God will have to change everything, open your heart to what God is going to do and tune your spirit with the Lord's leading. Kay importante kayo kabaluta. Kay kung dili nato masabtan ang lihok sa Ginoo, mabiyaan gyud ta og makiglalis ta sa Ginoo. Mao na nga importante nga naatay kasinatian sa pagpamuhat sa Dios, sa atong devotion, dili nato mataligaman ang mga mandato, mga pagpahimangno, mga pagpahinumdum sa Ginoo sa atong angay nga tagbuonon karong 2022. Ug tanang excited sa bag-ong tuig mosulti og amen. Again, sa 15 karong Miyerkules ang atong Christmas party sa mga workers sa church, mga volunteer workers, and then pagka 19 Thanksgiving, unya pagka 34 mao ang candlelight, families man gyud na. Unya pagka 31 mao ang atong New Year's Eve service, and ang atong last Sunday is 26, and the New Year's Eve service preparation for the upcoming new year. Okay, so plan, make sure your plan are all laid out. You are tune in with the Lord. Unya dili gyud mo nagwarawara lang nga bisag unsa lay mahitabo. Dili na ang klaro, dili na tarong, dili na sakto. Ang sakto, maminaw tas Ginoo, imong pamalandungon karon pa lang, unsay mga gibutang sa Ginoo sa imong hunahunag kasing-kasing nga angay nimong buhaton sa espiritual nga nimong kinabuhi, sa imong panimalay, sa imong negosyo, sa imong panarbaho. Dili pwede nga bisag unsa na lang, dili na sakto, dili na tarong mo nang walay kumpanya nga moatubang og bag-ong tuig nga way kapagpangandam na anay mga sales target, na ay things learned, mga nakatunan para
magamit ang maayo o isalikway ang dili maayo. Sama po sa atong personal nga kinabuhi, importante nga naatay paghuna-huna, naatay time to think, or gitawag sa lain nga thinking time. You simply sit down, look at the future, look at your calendar, look at the Word of God, and where is God leading you? Importante kay na kung naay mga isettle atubangan sa Ginoo, usa magbago ang tuig isettle. Forgiveness, unforgiveness, hatred, bitterness, unsettled issues nga angay nimong isettle, angay nang mahitabo. Usa ka mo abli. Dili na tradisyon, pero pangandam, pagtarong sa imong pag-abli sa bag-ong salig, piyal, nga tuig diha sa Ginoo para nimo. Amen? Hay, may buntag. Salamat sa Dios. Okay, atong ablihan ang atong mga Biblia sa Genesis. Genesis Kapitulo 41, versikulo 53, ngadto sa 55. Kani bitaw nagkabata kano ang edad, grabe. Bali na akong pangita sa akong antsuhos. Last Sunday nakabantay. Ang ako kunong gigamit antsuhos pang babae, pink. Actually ako gitong antsuhos, pero kana bitong ni order kas Lazada nga reading glass, amo ko kay bawo nga na color. So pag abot na ay pink mo, ito akong ginagamit in town. Yung sila imuha ba ng antsuhos, pasoy ko ako ni oy pink lagi. Buwan ang bag-ong kinabuhi. Pagka malimot ka. So, bali akong pangita sa akong antsuhos, akong nakaplagan na aragyo day sa auto. Sige ko, asa naman to tibok bali ako naghihabwa. Tuwa day sa auto. Tingnan mong tapad, ayaw katigulang kalit. Amen. Genesis 41:53. Nahuman ang 7 ka tuig nga kadagaya sa tibuok Ehipto. Unya mibanos ang 7 ka tuig nga gutom sumala gayud sa gingon ni Jose. May gutom sa tanang nasud gawas sa Ehipto. Sa dihang giabot na sa gutom ang tibuok Ehipto, nangayog pagkaon ang katawhan kang Paraon. Ug giingnan ni Paraon tanang Ehiptohanon, pangadto kamo kang Jose ug sunda ang iyang gisulti. Amahan, tudloy kami sa mong pulong, ikaw ang among gusto nga musulti, mutingog, mugiya ka na mo. Gamit ako, Diyos, nga imong tigpamakba aron masulti ang imong tumong, sulti ang imong kabubuton sa matag usa ka namo sang ngalan ni Jesus. Ug tanan musulti og Amen. Akong balikan ang gisulti sa Biblia, ingon siya dito, pagkagutom na sa tanang katawhan, dili lang sa Ehipto bisag gawas sa mga kanasuran nga wala sa Ehipto, gipanggutom sila og midangat na sila kang Parao para mangayo og hinabang kay tungod kay bao man sila nga naay dagko nga mga bodega nga puno sa mga bugas. So ingon dito nga ningadto sila og pag-abot nila kang Parao sa last verse sa 55, ingon dito, pangadto kamo kang Jose, sunda ang iyang isulti kaninyo. Importante kayo nga atong masabtan ang gihatag nga pahimangno sa Parao nga paminawon ang advice, ang paminawon ang sugyot ni Jose aron matagbo ilang panginanglanon. Atong isugdan ning pagtuuna para makapangandam sa bagong tuig paagi sa pagsabot nga ang 7 ka tuig nga kadagaya o 7 ka tuig nga tagutom usa ka pahimangno nga misteryoso kaayo nga kung dili nato ni masabtan, maiwit yun ta sa planos Ginoo og atong makaplagan ang dili angay natong makaplagan. Mao ang advice nga paminawon nato ang sugyot, ang sulti, ang tambag ni Jose dinha kanato. So ang sulti ni Parao, o karon gagutom na, sige adtuan ninyo si Jose kay kahibalo siya unsay buhaton ninyo karon nga naanay tagutom. So ato nang gigamit nga pahimangno sa Ginoo giya karon nga naay bag-ong season, mag-usab na pod ang bag-ong ang tuig. Unsa man ang pagpangandam tungod kay ato nakita na ay panahon sa kadagaya, paghuman sa kadagaya panahon pod sa kagutom, puman sa kagutom kadagaya na pod den kagutom na ay siging pag-usab-usab sama sa adlaw, pag-abot abot ang gabi, maabot na po kaglain na pong adlaw, kabuntagon, gabi,
na ay cycle, na atay gitawag nga nagpabilin nga pamaagi sa Ginoo nga sistema aron ang kalibutan normal nga maglihok. Ug susama niini ang pagtudlo ni Jose ngadto sa parao ug sa katawhan nga angay gyud tang mamati unsa may tambag ni Jose. Sa niaging semana atong nakaplagan ang upat ka tambag. Una ingon siya pangita og maalamon og naay kasinatian, naay lawom nga pagsabot nga tao nga muduma sa mga taliabot nga panghitabo. So atong nakatunan mo upgrade ta sa atong kaalam. Dili pwede ang imong kaalam ni ato kutob ra na diha. Mo research ka, mo tuon ka, mangayo kag tambag, mo attend kag conference, mangayo ka og mga pahimangno sa mga taong niagi na sa mga butang susama sa imong produkto o kumpanya o atong gitawag nga interest, and continue to upgrade. Walay taong moingon nga kay baw na kustanan. Kanang taong musultian na, but pasabot, naigo na siya sa iyang garbo. Kaingon sa Biblia, ang tao usa mahagbong, mutumaw usa ang garbo. Garbo nga di na siya mamati sa bisan kinsa. So bisan pang kabalo na kaigsuon, gitambagan kita ni Jose nga mo padayon ta sa kaalam. Nganong gisulti man nato nga angay tang mag-upgrade sa kaalam kay sa panahon ni Jose maalamon man ang tao ni Parao, kantigo man sila, pero niabot ang panahon nga kinahanglanon og Dios nun nga kaalam, dili lang kalibutanon. Mao na nga ang atong pagtuki sa pulong sa Ginoo, aspeto ni sa gitawag natong Dios nun nga kaalam. Dili mahimo nga magpabilin tang iwit og atong unahuna sakto na. Kanang mga nagunaw ng siging sakto na, mao nang sakto ra gyud kadiha, dili nakakasaka. So ang hagit sa ato igsuon ang pagtinguha nga mulambo ang atong kaalam, ang atong kahibalo og dili ta maghinambog sa atong nahibalan apan magpabiling mapainubsanon aron sige padayon ang pagsud sa mga bag-ong mga pamaagi nga mahimo tang malambuon. Ug tanan nga hiubos sa Ginoo mosulti og amen. Nakatunan po nato nga kinahanglan mo desisyon galing ka naagyug kay ngipon. Dili pwedeng sige ako ning buhaton pero imong siging usbon-usbon. There has to be authority when pag-ingon sa Biblia nga pagpili og mga leader nga ibutang sa matag lugar aron mo bantay og mo kolekta, gihatagan og ngipon ni Jose nga ang mandato dili pwedeng huna-huna lang, na ay implementasyon, na ay kalihukan, na ay mga pagabuhaton nga dili lamang pamaba apan na ay paglihok. So gisulti ni Jose kinahanglan na akay lawom nga pagsabot nga tao, maalamon na ay kahibalo aning butanga, unya mupili kag mga leader nga maoy mo lihok aning mga kalihukana, and then ingon siya dito paghuman o sa iyang gi-advise pagtipig og 20% o 5 kaparte sa ani. So 20% of your income must be for savings. Kung makaminaw gyud ta ni Jose, nagtudlo sa dili tanang panahon na ay abundansya, na ay panahon nga na ay sama sa gitawag natong pandemya, na ay panahon nga maing ana, o kung dili ta andam wala tay Ginoo perting lisuda. Pero kung nakapangandam ka sama sa Ehipto, ang Biblia nagtudlo nga si Jose gigamit sa Dios para dili lang maluwas ang Ehipto apan ang nasod sa Hudyo, ang nasod sa mga Israelita nga maabtan pud og kagutom, mao nang abot sila uyog sa tibuok pamilya ni Jose, og didto na nagpuyo, dito nagsugod ang istorya nga nahimo silang napaboran sa Dios tungod ni Jose, ug ang kalibutan nagsugod pud sila og abot. Ato po nakatunan nga sa panahon sa kalisod, no, una usa may lang baton, kwarta ipalit sa bugas. Mahurot na ang kwarta kay kaguliyang man, lisod man, ang mga kabtangan ipamaligya para makapalit og bugas. Pag human sa mahurot na ang mga kabtangan, muabot na sila pagbaligya sa ilang mga yuta. Muna nga ang Ehipto ni abot ang panahon nga na nag-iya sa tibuok kalibutan sa kayutaan,
Kay pitugod ka tuig ang kagutom, dili 7 ka adlaw, dili 7 ka bulan, 7 ka tuig. Lisod nga ikaw makapabilin nga naa nga wa ka nakapamandam, naa ka ni adto pero wa ka kapangandam, siguro makalahutay kag 3 ka bulan, 6 ka bulan, pero 7 ka tuig. Murag kinahanglang kag milagros Ginoo mo na nga nakapangandam gyud sila tungod kay gihatag ag giya sa Dios. Muna we were really telling you, listen to the voice of God. Paminawag gyud ninyo ang Ginoo sa inyong pagbasa sa Biblia, ang mga impressions nga inyong makita kay naagyoy pagpamuhat ang Dios. Ug tanan masultiog karong adlaw, again atong nasulti last week, kung wala kay abilidad nga makatipig og 20%, you don't have greatness in you. In English, no? If you are unable to save, invest, do something with the 20% of your income, you just don't have greatness in you. Wala pa yun nimo ang pinakahingpit nga panghuna-huna, abilidad aron mahimo gayong magmalambuon ang imong kinabuhi. Kinahanglang makasabot yung ka, dili na sa unsa kadako ang imong kita, kundi unsa kadako ang imong matipig. And that is how the Lord can use you to be a blessing for others. Amen? So karong buntag, magpadayon ta, upat ka mga yawi nga atong makaplagan sa panahon sa abundansya, unsa may angay natong buhaton. When the Lord has provided and blessed us with so many things, what are we supposed to do? Maghinambog ba ta, magara-gara ba ta, magsigir ba tagkaon sa gawas, unsa may buhaton, unsa may tambag sa Biblia, unsa may gitudlo ni Jose ngadto sa Parao nga makakat-on ta aron naatay pagpangandam sa ugma. Una, atong sugdan una sa mga yawi, mao ang sa may English no? First key is to build your capacity. Imong padak-on ang imong kapasidad. Duha ka butang. Una sa imong espirituhanong kapasidad ug ikaduha sa imong intelihente o ang atong matawag nga spiritual capacity, and number 2, your intellectual capacity. Your intelligence has to grow. Ang una atong tanawon kay building capacity ang una, kay tungod kay naa kay abundansya, ang angay ni mo una-unaon, dili ni magpadayong ingani mo nang mugunahuna ka, Lord, okay, if I am going to sustain, if I'm going to go to the next level, if I'm going to overcome the next challenge, the first thing that has to happen, ang una gid nga mahitabo, ang imong pagpamati sa Ginoo, musigi pud og saka. Dili porke gipanalanginan ka karon na busy na ka, wa na kay panahon sa Ginoo. Kay kung ingnana igsuon maut-ut ang imong mga paningkamot, moabot ang tagutom, wala gyud kay makuha, kay wala kay giya diha sa Ginoo. Importante nga ang Dios imong mapamati. Mo nang sa panahon sa abundansya, naa kay mga madawat, naa kay pagtagbo sa imong panginahanglanon, mao ni ang panahon nga imong padak-on, lig-unon ang imong gitawag nga kapasidad. Akong basahon ang usa sa definition nga ilang gigamit sa building capacity. Ako lang basahon sa in English and I'll try to translate it. No? Ingon siya, capacity building is defined as the process of developing, strengthening the skills, instincts, abilities, processes, resources that organization and communities need to survive, adapt, and thrive in a fast-changing world. Akong suwayag hubad. Ang pagpadako sa imong kapasidad, gihubad sumala sa proseso nga angay nimong palambuon, lig-unon nimong abilidad, lig-unon ang imong panghunahuna, ang imong mga kinaiyahan nga makapalambo nimo og mga proseso og mga gigikanan sa tanang organisasyon o komunidad aron sila makalahutay, makalambo, maka-adapt sa mga paspas nga kausaban sa kalibutan. So, in other words, when you talk about capacity building, it is fundamentally about improving effectiveness. Ang paglambo sa imong mahimong paglihok sa patigayon o sa imong pagpanarbaho.
So ang imong effectivity. Now, usa may labot ani sa atong panibahon, pastor. Ang imong tagbo sa Ginoo, kung walay mahitabo pagpauli nimo, wa ka nakigtagbo sa Dios. When you come to church and nothing is happening and nothing is going on in your life, change, transformation, you have not met God. Wa gyud nimo nakaplagan ng Dios. Because when you find God, something happens in your brain. Something happens in your mind. Why? Because the Spirit of God begins to move and changes. Munang ingon sa Ginoo no, sa Romans 12. Anan ako sa notes, so let me just insert this. Ingon siya dito, do not conform, do not copy the pattern of this world, but be ye transformed by the renewing or by changing the way you think, by the renewing of the mind, or sa NLT, by changing the way you think. So ang pagdawat sa kausaban nga angay sabton aron mudako ang imong kapasidad, makabuhat ka sa mga dagkong mga butang, mao ang pagpaminaw sa pulong sa Ginoo sa lahi nga pamaagi. Remember no, kung ang imong income is only 5,000 a month, maura na ang imong kapasidad. Kung ang imong income is 10,000, maura na ang imong kapasidad. Kung ang imong income is 100,000 a month, maura na ang imong kapasidad. Kung 1 million na imong kapasidad every month, income ha, neto, dili na siya puhunan, neto, net nimo 1 million, mao imong kapasidad. Pero timan ino, kung mo income kag 1 million, mas naay daghang tao mo income mo 5 million. Naay daghang tao mo income mo 10 million. So dili ka basta lang mo abot sa level nga okay na ko ani, naay Ginoo nga mugiya. Okay ra ang kinaiya nga kontento. Sumala sa kabubuton sa Ginoo, pero dili ka mahimong kontento sa imong kaugalingon nga walay giya sa Dios. It has to be God telling you kay ngano, kay naay dako nga komunidad nga nangita og Ginoo ug magamit ta sa Dios kung naatas abilidad sa pagtagbo aning mga dagkong komunidad. For example, nasunugan ang mambaling, libo ka panimalay o katawan ang mga nasunugan. Mo na nga naatay pagabuhaton nga paghatag dito, pero ang puntos mao nga kung naa ka sa panahon sa kadagaya, kinahanglan masabtan nimo nga ang imong espiritu mo connect gayud sa Ginoo. Ang problema mo gud sa uban no, pag wa pa lagi kwarta, wa pay income nga maayo, di tarong, mga liyag yun sa Dios. Grabe mo dut-dut sa Ginoo. Pero naan na ganing, di na musimba, di na matinud-anon sa ikapo, di na matinud-anon sa pag-atiman sa iyang pamilya, di na matinud-anon sa pag-atiman sa iyang mga angay nga pagabuhaton. Dili na mahimo. Kung ikaw gipiyalan sa Dios ug ing ana, kunya na anay bagong panahon nga moabot, you really have to be transformed. Naakay kausaban sa espiritu. Di na ta mosulod sa atong mga pangutana. Kumusta ang imong pag-ampo? Nag-ati na ba ka og powerhouse? Mahinumdum sa imong tapad, ing na imong tapad, wa lagi ka ni tambong atong gahapon. Ing na imong tapad, kay wa ra bagid na siya. Bingo, wala ko internet manggod. Rason pa more. Mangayo na galintas Ginoo, muingon po ng Ginoo sa ato. Wa ko internet dong, di ko kahatag nimo guidance. Kapait. Mahimo man untang mo tambong, pero nganong di mangyud kapoy pasuroy lisod imata. Maulage, pero pag outing, alas 4 mo gikan kay mag-outing. Na, alas 3 pa lang, mata na, hikay, humana, nakasinina ng pangligo. Pero simba, prayer meeting, sa oras na gali, alas 10 buntag, ha? Alas 6 na ba ito prayer meeting? Bitaw. Ina imong tapag, burag, ikaw man na. So, kumusta imong prayer life, ang imong paghiusa sa Ginoo? Kumusta ang imong pagpamati sa pulong sa Dios? Nagbasa ba ka og tarong? O imong tagon nga, di man gyud tarong, pero tarong-tarong na baya. Nya kung dili kayo tarong lang niya, mas maot pa ana, tarong pa. Kaya ang pinakamaayo, tarong man, di ba? Ang dili kayo maayo, tarong.
So kung dili pag yun maya na tarong, wa gid ta na tarong. So atong pangutanon sa imong pagtubo, pagsaka, maayo kag income, ni saka basad ang imong espirituhanong bahin. Ang imong pagsabot sa pulong sa Dios nilawom ba? O hangtod karon nangutana ka unsa nang giingon sa Bible nga nihilak si Jesus? Nganong nihilak man si Jesus? Ba kailaing nabasahan kana ra gyud? Maura may pinakamubo nga bersikulo, pastor. Mao nang imong panalangin mubo rasad. Sumangutan na ta, ang imong espirituhanon sa panahon sa kadagaya kinahanglang mutubo pag-ayo sa ngalan ni Jesus. Aron pag-abot sa panahon sa kalisdat, anad na kang maminaw, kabalo ka unsaon. Kay kung naa nakas panginahanglanon nya wala ka na anad, di yug ka kadungog. Ang imong madunggan kung kinsay makatagbo lang sa imong Panginoon, bisag mo patay pa kag tao, bahala na, importante, mahalaga. Mora na imong isulti. Pero kung naa kay giyas Ginoo, nakakaton ka, nilawom ang imong spiritual life, makita gyud nimo dili ka makalitan sa mga kausaban. Naa kay malinawon nga kasing-kasing sa kadagaya ug sa kalisod kay Ginoo man ang naa sa taliwala. Amen. Mangutana po ko, ikaduha sa bahin aning spiritual life. Kumusta ang imong pag-discover sa imong gasa? Ingon sa Biblia, sa gifts of the Spirit. Lahi ang gifts of the Spirit, lahi ang fruit of the Spirit, lahi ang motivational gifts. Tulo na ang kaaspeto. Akong basahon ng unang Korinto 12, 7 ngadto sa 11. Now to each one of you, the manifestation of the Spirit is given for the common good. Ako na lang binasa yun. Adunay mga butang nga nagpailang nga presensya sa Espiritu anaa sa matag usa o kini alang sa kaayuhan sa tanan. Ang Espiritu naghatag ngadto sa usa ka tawo mensahe sa kaalam, samtang sa uban naghatag og mensahe sa kahibalo. Usa lamang ka Espiritu ang naghatag og pagtuo ngadto sa usa ka tawo, samtang laing naghatag siya gahom sa pag-ayo sa mga masakiton. Ang Espiritu nga naghatag ngadto sa usa ka tawo gahom sa paghimog mga milagro. Sa laing tawo gihatag niya ang hiyas sa pagsulti sa mensahe sa Dios ug sa lain pagayod ang katakos sa pag-ila sa nagkalain-laing espiritu. Sa usa ka tawo naghatag siya hiyas sa pagsultig lahi nga mga pinulungan ug laing tawo naghatag siya hiyas sa pagsabot sa kahulugan sa maong pinulungan apan maurang espirituha ang naghimo niining tanan, gihatagan niya ug nagkalain-laing hiyas ang matag tawo sumala sa iyang pagbuot. Pangutana, na discover na ba nimo ang gasa sa Ginoo sa imong pagkatao? Kung imo nang na-discover, pangutanang sunod, gigamit ba nimo para sa buluhaton sa Dios? Lord, ang akong gasa pag-income gyud na kantigog yung kumo income, giunsa nimo paggamit para sa buluhaton sa Ginoo? Muhatag ko ikapulo, pastor. Sakto man na, pero wa pa ka nihatag, ana, ni uli ra kas Ginoo. Ang paghatag naa sa imong offering, gasa, seed, no? Pero lahi pag yun ang mga panginahanglanon, na ay nasunugan, na kay igsuon nga nasakit, o na ay birthday ba, o whatever, na kay pagkamanghinatagong espiritu. Dili lang lock up ka sa tight, unya offering, kutob ra ka din ha. Dili ka mulambo na igsuon. Sama sa planos Ginoo. Kay igo ra ka nituman, wala kay revelation. Nituman ka sa sugo pero wala kay revelation, wala kay insight ngano nga ing-ani ang pamaagis Ginoo. Muna nga ang tao nga nang manghinatagon, nagpabilin nga nakakaplag og kadagaya, apan ang naghakog dili gyud makakaplag sama sa mga napanalanginan. Roma 12:3-9. Atong gisulti tulo na siya, no? Duha lang akong suisgutan, natay gitawag nga fruits of the Spirit, gifts of the Spirit, and motivational gifts of the Spirit. Romans 12 mo niyang motivational gift. Romans 12 sugdan nato bersikulo 3, kay tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kanako sultian ko kamong tanan. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Okay, ayaw kuno pagara-gara ingon ng Dios. Ayaw isipa ang inyong kaugalingon nga labaw sa tinuod ninyong kahimtang. Hinuon
ligdunga ang inyong pangunahuna, ug hukmi ang inyong kaugalingon sumala sa gidakon sa pagtuo nga gihatag sa Dios kaninyo. Daghag mga bahin ang atong lawas ug ang matag bahin niini may kaugalingong buluhaton. Kita usab bisan daghan usa lamang kalawas nga nahiusa diha kang Kristo ug nalambigit kita sa pag-usag-usa ingon nga nagkalain-laing bahin sa usa ka lawas. Busa angay natong gamiton ang atong nagkalain-laing katakos sumala sa grasya sa gihatag sa Dios kanato. Kung ang imong katakos pagwali sa mensahe sa Dios, himuon nato kina sumala sa pagtuo nga ania kanato, tudlo kag di group. Verse 7. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglang mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo ka. Kung katakos kita sa pagdasig sa uban, buhaton nato kini. Ang muhatag, maghatag nga madagayaon gayud. Ang mangulo, kinahanglang magkugi. Ang mahimog mga butang sa kaluoy, kinahanglang magbuhat nga malipayon. Pag matinud-anon kamo sa inyong paghigugma, likayi ang dautan, ug hupti ug ang maayo. Hupti ang maayo. So, naatay mga pahimangno giklaros Ginoo nga kung maabli ang imong hunahuna ug kasing-kasing sa espiritus Ginoo aron mudako ang imong kapasidad tungod kana kay niuli nibalik naghiusa ka usab sa balaang espiritu nga muhatag kanimo og sensitivity o kana bitawng dali kang kasabot, dali kang kabati, dali nimong masabtan tungod kay ang imong espiritu naa naka tune in, naka-hook up sa lihok sa balaang espiritu. Muna nga ang unang kapasidad nga atong ipalambuon mao ang atong espirituhanon. Okay? Ikaduha, duha man ni no sa unang yawi mao ang pagpadako sa imong abilidad. Una espirituhanon, ikaduha ang imong intellectual ability. If you remember way back, naatay 5 areas of prosperity, di ba? 5 man na, kinahanglan mabalanse ni nato, meaning atong giatiman. Una, espirituhanong paglambo. Ikaduha, paglambo sa una-una, mental prosperity. The first two is really, really important because the three will come as a product. Pero, kinahanglan nimong sabton ang 5 para kay baw ka kung naa ba kay nataligaman ug wa nimo naatiman. Ang una ang imong espirituhanong paglambo. Ikaduha ang imong paglambo sa una-una. Kabalo mo maigsuon nga ang soundness of mind, your ability to think right. Kana bitong makasabot ka, dako kaayo kana og kahimuan sa imong paglambo. Kung lisod kang mosabot, dili ka kasabot. Lisod kang sabton kay di ka kasabot murag hanap-hanap ang ugma ana. So if there is the case nga murag bitog sige kang masultian hinaya nimo oy makadungog galing ka na duol gyud sa Ginoo, Lord tabangi ko nga makasabot gyud ko. And that is when the Lord is giving you a lot of opportunity, daghang kang nakita oportunidad, nakaila, gipaboran ka sa Ginoo, igsuon pagkakat-on gyud ang imong utok kinahanglan dili dali manluod kay kaning luod-luod mauning nakababag sa imong paglambo. Mulambo na unta pero perting luuran. Ihatag na lang unta ang jamo, di na lang madawat kay tuan na luod. Makasabot ko no kung edad nimo say sinta, si tinta kay sakit na sa mga tiguang. Pero kung 59 pa ka, layo pagkas ka ng luod-luod, oy. Wa na itaw. Ayaw na anang luod-luod. Kaya ba kay isong ka ng luod-luod? Mao na'y klaro nga nasilo ka. Ang masilo, igsuon mga bata lang. Kay ang maguwang, tiguwang, makasabot. Kung sa ginikanan, sabta lang na, kay bata pa. Ikaw may tiguwang. Musulti ang bata, sabta na, kay tiguwang na. Ayaw sad. Your soundness of mind should not stop at the level you think you are finished. Mo nang itawag nato no, na mga edad nga 38 pa lang pero sunset na ang una-huna, naog na, usbog na, di na sa mulihok. Pero na ay mga matiguang si tinta, ang ilang feeling sunrise. Maupay pagsikat sa iyang kinabuhi.
Usa may sulti katong kuyog, kisa may kuyog ni Joshua sa pagbuntog sa Kanaan. Si Caleb, usay sulti ni Caleb kan Joshua. Joshua, gisa aram ba ako sa Ginoo ha? Bisag kutsinta nako, ako nang kuhaon ng mga yuta. Kay mas kusgan pa ko sa akong panahon karon kaysa kaniadto. Inga ana unta ta, di kay nga di ko wang nako dang, di nako pwede anak dang. Ayaw sigig panluod. Kung manluod magaling ka, pangayo pa sa ilo. Sorry lang ha, kaya natiguang ko kalit. Admitar na lang sa imong sayo, pero ayaw na lang kagara-gara. Hay, sila, sulti siya ginana, di siya kasabutak. Mali ko siya. Nya sa may tamo ni mo. Inago na imong tapag, hulong mo na imong uluod-luod, be. Oh, inani no, inani na lang kay nagtuon man ta sa atong pagpadako sa atong kapasidad no, manluod na galing ina at tiguwang naka. Na lang, inaingon si Pastor Centino, tiguwang naka. Ingnas Tatay Centino, tiguwang naka. Aron lang makorek ba? Kaning luod-luod nato, garbura na. Ingna imong tapad. Murag korek. Luod pa more. Luod pa, wag yung kay panalangin. Karong panahon na, Pasko, maluod ka, wag yung kay putos. Sayop, imong timing. Ayaw, isuon, kaluoy. Ayaw, kung good, sige, ikaw. Naman na akong panalangin, wag man mo. Ay, bahala ka. Di ko madawat. Pero sa unahon na, tag-unta, oy. Tag-unta, palitan unta ko. Ang luod igsuon sa yawa na. Amen. Kay ang pagkasilo. Remember, ang pagkasilo mo resulta og panluod, ang pagkasilo iya sa yawa. Mulawom kitag pagsabot. Magkatiguang unta ta, mas mulawom tagsabot. Dili kay magkatiguang, sige nagluod-luod. Building capacity, igsuon. Building capacity. Tangtanga ang pagkaluod-luoran. Wa lang naka-good morning, wa na nagtagad. Silent treatment na the whole day. Nahon sa mga ka, la! Wa lang ko naka-greet. Wala! Binisaya kayo nga attitude ba? Okay ra ka? Okay ra! May ako sorry ha? Sabi ako nabuhat. Wa! Ayos. Malingaw ni mo yawa. Ingo yaw, yay! Pamore, pamore! You cannot build your capacity and learn and understand patience kung dali kang masilo, dali kang manluod. Unsa kay atong bato no nga mabalanse bitaw nimo yung utok kung manluod na ka? Unsa kay angay nimong ipahinumdum sa imong utok para di na ka magdali-dalig luod? Ay nani na lang, manluod ka, hinumdum si Tatay Pastor, Tatay Centino. Isa mo kung magamit tag tatay no, makahinumdum ta mga saba. Kahinumdum galing ka nga murag kasab-an na ka. Yan luod-luod pa manggod. Wa na itaw. Sige, padayon mo sa panluod. So, intellectual capacity gives you the ability to go deeper and understand better. Ang imong pagpangayo sa Ginoo nga mo di lang mulungtad no, apan mo lambo ang imong pangunahuna, muhatag kini og dako kaayo nga kausaban alang sa imong kinabuhi. Ingon ang panultihon 4:7. Panultihon 4:7. Ang pagbaton og kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang pagbaton kuno igsuon ang unsa? Ang pagbaton og kaalam mao ang labing maayong butang nga imong mahimo. Ang ikaduha mao ang pagbaton og maayong panabot. Igsuon paminawa ang pulong sa Ginoo. Kung manluod ka di naman ka maminaw. Kung manluod ka, di nakakaunahuna og tarong,
Kay ang imong unahuna dito na tanan sa pangluod-luod. Di nakakasabot, di nakakakomprehend, di nakakatarong og trabaho. Manang ang mga taong moody, nakaabot naman ng mga tao, karon lipay ka. Noon sa ka, ayaw ko storya. So, puro man ta ato storya ganina, kalit man lang ka na syakoy. Kontrola ang imong kaugalingon igsuon. Amen? Kung inana ka kinaiya niya, mag-D-group leader ka, di ka kalahutay. Di nyo ka kalahutay. Kaya nga no, ang mga tao bata nga imong amumahon sa Ginoo, magpatagad. Nya kung ikaw ang nagpatagad, what happens to your D-group? Mga pandol na tanan, magkuyog mo sa impyerno. Maayong buntag. Namukaw ra ko igsuon kay uban sa ato murag nakatuog na gyud no sa atong pagtubo sa Kristohanong kinaiya. Sa panahon sa kadagaya magpadako ta sa atong kapasidad, magpadako ta sa atong abilidad, magpadako ta sa atong unahuna, hilabihan sa atong pagkaluran. Unsa man ang luuran sa in English? Lord? Lord? Ha? Sulking? Sulking, okay. Kana, sige kang sulking. There has to be no room for that. If you are going to grow intellectually, you cannot be doing sulking. So, unang Yahweh, pag-build sa imong pagkatao, espirituhanon o imong pangunahuna. Kinahanglan mas bright ka kada adlaw. Dili nang bright ka kanato nagkahinay-hinay kag kabugo. Ayaw, magsige tag ka bright. Unsa may yawi sa pagka-bright? Humility. Di ka gara-gara o gambugiro. Kanang maghambugiro galing no kinahanglan magpakaon jud kag burger. Hamburger para mahinumdum nimo nga di ka angay ana. Ikaduhang Yahweh, build relationship. Sa panahon nga maayo ang imong kahimtang, imong ligunon ang imong mga relasyon. Unsay atong ligunon igsuon, nag-apas ko sa oras. Panultihon 3:29. 3:29 ayaw paglaraw bisan unsa nga makadaot sa imong isig katawo nga misalig kanimo. Ayaw kuno paglaraw o bisag unsa nga makadaot sa imong isig katawo nga nisalig nimo. Galacia 5:14, Galacia 5:14, kay ang tibuok balaod na tingob sa usa lamang kasugo, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Apil na diha ang imong giluuran. Tanang mga nanluod musulti og upat ra in taon sila ang matinud-anon, ang dares epek pa. Santiago 2:8, James 2:8, kung tumano ninyo ang balaod sa gingharian nga anaa sa kasulatan nga nag-ingon, higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon, husto ang imong gibuhat. So sa panahon sa pandemya, no, kung wala kay tarong nga relasyon, luoy kay ka. Pero kano sa man nimo i-build ang relationship sa panahon nga maayo ang imong kahimtang? Kay makahatag man ka, makatunol man ka, makabuild man ka og relasyon, makatabang ka sa katawan, kay maayo man. So sa panahon na po nga murag ikaw ang manginahanglan, kay nakabuild kag relationship sa ubang tao, kay ikaw ang manginahanglan, sila na po ang mo paambit sa ila pong hinabang ug tabang dina kanimo. Igsuon ang relasyon makagagahom kaayo. And I would like to emphasize, relationship is very powerful. It works in business, it works in a company or in a rank and file relationship, it works in a natural environment, it works in politics. Why? Because relationship is powerful. Dako kaayog mahimo ang relasyon. Muna kung ikaw ahente, kinahanglan maayo kay ka anang relationship. Kung wa kay kwarta, palit og mga candy. Oh, Brad, wala pang blessing kay eto muna. Cake lang muna. Tiyagaan mo muna tong cake. Cardinals.
do something to build relationship. Nakita nimo ang imong kliyente na ay panginahanglanon nga kay baw ka mutagbo pero layo ra sa imong produkto, tabangi for free. Tanom, igsuon tanom. Na ay problema ng ospital, gidagan nimo, sakay nimo sa mong auto, atiman nimo sila. One day, it comes back to you. Amen? Nanghayog dugo, hatagig dugo. Ayaw lang sa imong iro, kanang imog yun. Amen? Munang mangayog itong tabang ngayog dugo, volunteer yun igsuon. Mga panahon na nga makatabang ka, kay kung ikaw na pong mangayog dugo, hasta kabaw mo, tunol nimo. Why? Because you have built the importance of what is required. So sa panahon sa imong kaayo no, managayaon ang imong kahimtang, ilig-o na ang imong mga pakig-abi-abi og tao. Ayaw gara-gara porque daghang kang kwarta di nakamanagad. Kaila katong niagi. Kay kaila ra to nimo ngadto nagbaktas pa ka karon nga naa na kay ing ana di na ka mo tan-aw. Mabangga niya ka sitom ra ba to? Alkansihon gyud ka. Uban ingon nga ganahan man kong mukuan pastor pero ako'y kapital. Kay ba kay igsuon nga pwedeng bayran sa relasyon ang capitalization? Ako'y sakinan pastor di ko kautang kung naa kay relasyon sa mga tao sila ang muhatag nimog sakinan. Sabta pag-ayo, igsoon, sabta lang yun. Break the wrong understanding. Kung gusto kang mulambo, sabta, importante ang relasyon, makatagbo ni sa tanang mga butang, especially sa dili kaya sa kwarta. Kung saan mo na pag-build ang relasyon sa panahon nga naa ka, hatag. Sa panahon nga makatagbo ka, tagbuha sila. Sa panahon nga naa kay makatampo, dugo ba na nimo o lawas ba na nimo nga matabang alang sa Panginoon, tabang. Ang ginuuray manumbalik sa imong paningkamot. Og tanan musulti og. Pero timan ini no, makigrelasyon gali kag tarong sama sa Ginoo, maigo imong garbo. Magrelasyon gali kag tao tarong sama sa Ginoo, imog yung kanon imong garbo. Kay usahay mo build kag relasyon lait-laiton man ka, mura makag iing na ana. Okay ra na. Ikaw may nitubo di man siya. Munang ang tao gasag yun na sa Ginoo, maot magpinaiya, maot maghunahuna, pero kung kantigo kang moduma nila, moabot ang panahon, gamito na sa Ginoo para panalanginan ka. Pero nanluod man ka, sayang. Musakripisyo ka sa relasyon, dili na ingon nga tanan maayo, na akay sacrifices that you have to do, you have to pay so that you can fulfill the plan of God for your life. Now, naay mga tao, no, igsuon, kung maayos sa relasyon, naay mga tao, nga bisag di mo trabaho, makadawat og sweldo, tungod sa relasyon. Na ako'y kaila o sa kapastor, no, sa wala pa ning grupuha, yano, nga miyembro lang sa simbahan, giampuan, ang iya ampo ra gyud, di magaling kuno siya mo advice, ampo ra gyud. Ampo ra gyud siya. Di siya mo advice kay umasay kalibutan po sa ilang gisudnan. Nagsugod og real estate hantod sa nahimong developer. Karon, grabe. Mo ini-sponsor niya 3 ka beses nga trip sa Africa, 2 ka beses nga trip sa Israel, o nakapalit siya dang palit kay na may gibayran gamay nga amount, 2 ka sakyanan. Bag-o. Unsa man? Relasyon. Asa siya nagsugod sa wapay jamo ang tao. Papo siya nagunahuna nga mo dato ning tawhana, iya ampo ra gyud siyang mapanalanginan. Pag dato ning tawhana, ni saa day siya sa Ginoo, Lord, imo gali kong pangalan kaning tawhana, Lord, ako gining panalanginan. Naay mga taong ing ana. Pero kung hakog ka, hambugiro ka, dautan ka gunahuna, tan-aw nimo sa tao, imong sulugoon, wa kay ugma. Ing na imong tapat, naginulsol na ko. Wa na tao. Tarong lang. Nakay nakita, naplatan, tabangi. Napa man kay oras, tabang, baylog ligid. Muhat tagalig bayad, ayaw sir, tabang raning ako. Pag iyong galing, ayaw sir, tabang raning ako, hatag na si mong telephone number, tawagi ko man, punapakailaing problema.
Asa ka ana? Nya di man problema iyang hunaw-hunaon, ang hunaw-hunaon unsaon pagsukli sa imong kamaayo. Di ba nag-advise mo ko sa inyo kung naamoy trabahoon, ayaw sultig presyo. Hatagi lang sila kahigayon nga muhatag. Mas dako kag makuha ana. Kaysa mo presyo ka taxi driver, moingon, sir, kuan ning ato sir kanang ingon siya nga pakyaw ni sir kay layo kay pagbalik wala koy wala koy pasahero. O sa kay bawo nga mas dako unta ko ihatag kung mag-metro mi akong idoble triple kay kibaw mo ko wa siya pagpauli. Pero unhan man maniguruman. O ako ni sakay ngadto ko sa uban. Maayong buntag. Moingon tong driver, "Amay ka pastor kay ingana ka nya kadagaran tao di man ing nana." Aw, kinaiya na igsuon. Kinaiya na nimo. Ingon pa tos brother Wirin, taxi driver pa siya nato. Ingon siya nga, grabe naminaw ko sa mga taxi driver ni abutang hapon. How much? Here to Muratog hotel at Bangsa na lang pagliko bitaw sa airport kanang nay hotel diha ni adto. Unahan pa. Basta daalang kanang atbang sa Goldberry karon. Kanang karaan man na. Atong mo'y gigamit nga Cesario. Cesario. Ingon tong sa 150. Ingon tong hapon. Expensive. Atong sa how much? 120. Expensive pagkabot kay Wiri 50. Sa iya ni sakay. Kaya mo man siya ang hapon nagunahon nag-dollars. Pagbayad, 50, right? 50, sir. Hatag $50 na yun. Pero siya, kung piso to, okay lang yun. $1 man. Igsoon, sabta. Kung gusto kang mulambo, una nga yawi, mao ang imong espirituhanon, o ang imong paglambo sa una, ikaduha, ang imong pag-build og relasyon. Tungod kay maayo kag trato, unsa may isulti sa imong kliyente, can you give me your number so I can call you anytime if I need you? May ana man na. Pero kung di ka maayong driver, pagbayad nimo goodbye. Di na ko ganang kita nimo. Naakay kliyente, kontraktor ka, naagi pangayo, labaw sa imong trabaho, yata kung mabuhat nimo. Wanay tao. Di ko malkansa na pastor, ayaw lagi huna-una ana. Nananom ka. Nganong importante man ang relasyon igsuon sama sa atong matawag nga covenant. Ingon ni Haring David ngadto sa ikaduhang Samuel 9:1. Ikaduhang Samuel 9:1, akong paspason og jutay nagdagan man dining oras no ay mo na di na mo dagan. 2 Samuel 9:1. Unsay sulti ni David? Naa pa ba'y nahibilin sa banay ni Saul na akong mapakitaan sa kaayo alang kang Jonathan nga akong amigo. Nganong nangita man si David og tabangan sa banay ni Saul tungod ni Jonathan? Patay naman ang duha. Pero nganong nangita man gyapon siya tungod sa relasyon niya kang Jonathan, gusto niya nga mabati sa apuhan, mga apo, ang kaayo sa ilang relasyon nga mapanalanginan sila tungod kay maayo ang relasyon nilang duha. Kabalo ba kaigsoon nga kung ang imong ginikanan maayog relasyon sa sigkatawo, ang imong ugma, ang anak sa mga ginikanan, panalanginan sa mga ilang karelasyon. Maayong buntag. So you must make up your mind kung gusto kang mapanalanginan nga imong ablihan ang imong unahuna sa pakig-abi-abi og isig katao. Matinabangon, manghinatagon, maabi-abihon, bisag wa kay pagkaon over, Brad, usay akong ikaalagad nimo na kay makaon diha, naa pa ko'y tinapay og biskwit. Nya na kay soft drinks, tubig na lang kay wa pagyud ko intahon, pero ato ning anon, malipay na sila igsuon. Kaysa mong ingon ka nga bisag naa kay lechon, na kayo makaon sir. Waway lechon. Para ni amo. Tawag nila sa atong karaang pinulungan, mga gwatsinanggo. Mayong buntag. Hinaot, maablihan ang atong sayop nga hunahuna igsuon no.
Usahay, kung nakaita hakog, ato lang ka o galingon. Makig-isig ka tao galing kay igsuon, usbon jud ka sa Ginoo. Usbon jud ka. Ug tanang gustong mausab sa Dios, musulti og Amen. So tarungon nato para atong anak mapanalanginan. Kabaw ba kay igsuon na ay mga biyahe, trip abroad nga di ka angay mo gasto. Ang imong relasyon ang mo gasto. Na ay mga butang sa imong panimalay, dili nimo paliton. Ihatag lang sa imo tungod sa imong relasyon sa isig katawo. Dili tanang butang angay nimong paliton, mas daghan unta tungod sa imong relasyon. Munang importante ang smiling face. Muna'y cancerous nga maayo. Kita gali mo, mag-abot gali mo. Bahala na nagsimangot na, ismile lang yapon. Pisag na ningil kang di kabayad. Maayong buntag. Ya pasol gitikasan man ko, smile gyapon. Di ta pwedeng manluod. Kay manluod ka, nasilo na ka. Ingong galing ang Biblia, di ba? There was a time nga nailad ko. Daghang taon ni sulti, ikihalagi na. Nisulti mo ang pulong sa Ginoo nga ayaw. Nya nisulti dito no, unsa man daay kung nadaot ka o nadautan ka o gimaruan ka, okay ra na. Kaysa imong dauton ang imong reputasyon at tubangan sa gawas nga alagad ka sa Ginoo ug ang taong imong gikiha naapod sa Dios. Usahay ing ana na lang yung imong irason para dili ka masilo, di ka manluod, di mausab, ang imong kaugmaon mas ligdong pa. Amen? Ibalik nato sa imong tapad, ayaw na anang luod-luod. Ikatulo nga Yahweh, mao ang atong gitawag nga selflessly invest in blessing and transforming other people's lives. Ang walay puangod nga pagtabang sa isig katawo. Selflessly invest in transforming lives. Nga mahimo gyud kang panalangin. Naulahi man ang pag-abi-abi, relasyon man na. Pero naay mga panahon nga wa kay relasyon pero mo panalangin ka. Samta katong nasunugan mo hatag. Wa makailabot ana pero nagamit ka sa Ginoo para sa pagdako sa imong pagkatao. Amen? Acts 9:36-43. Nganong importante man tan-awa ang resulta, no? Paminawa pag-ayo. Sa buhat 9:36. Sa Joppa dihay usa ka babayi nga tinun-an nga ginganlang Tabita, nga sa Grego pa Dorcas. Kanunay siyang nagbuhat og maayo ug nagtabang sa mga kabus. Ni atong higayuna nasakit siya ug namatay. Gihugasan nila ang iyang patayng lawas o gihaya dito sa usa ka lawak sa itaas. Ang Joppa dili kayo layo sa Lida ug sa pagkadungog sa mga tinun-an dito sa Joppa nga si Pedro dito sa Lida, nagsugo sila duha ka tawo pagpahibalo kaniya paadtuon siya sa Joppa sa labing madali. Busa mikuyog si Pedro kanila og pag-abot niya gidala siya ngadto sa lawak sa itaas unya gialirungan si Pedro sa tanang byuda nga naghilak og ilang gipakita kaniya ang mga biste ug mga kupo nga gibuhat ni Dorcas sa buhi pa siya. Gipagula ni Pedro silang tanan gikan sa lawak ug miluhod siya nga nagampo. Unya giingnan niya ang patay. Tabi ta. Di ko siya nga magtabi ta. Tabi ta. Kinaya ninyo mo pick up points. Sige. Og patay na ba yas, tabita? Nya, gistoryahan niya. So, ingon sa isultin ni Pedro, tabita. O gibukas sa babae ang iyang mga mata, o sa pagkakita niya kang Pedro, milingkod siya, o niya gigunita ni Pedro ang kamot sa babae, gipatindog, o gitawag niya ang mga magtutuo nga byuda nga iyang gipakita kanila si Dorcas nga buhi na. Mikaylap sa tibuok Joppa ang balita may tungod niini daghang taong mituo sa Ginoo. Si Pedro nagpabilis Joppa pila ka adlaw uban kang Simon nga nagpatigayon sa panit o panit. Unsay nahitabo? Tungod sa kamaayo ni
tabi ta o ni Dorcas, namatay siya. Pero kay maayo magud siyang tao, manghinatagon, matinabangon, nagpasugo og tao ngadto kang Pedro. Pedro na ay alagad sa Ginoo diri, tabangi mibi, ampu ini. Ningadto na ay taong nagrepresent kay maayo man siyang tao na ay nag-endorse kang Dorca. Gingadto si Pedro, niabot si Pedro, tungod sa kamaayo sa babae, nabuhi siya pag-usap. Pero kung dautan pa tong bayhana, ilubong na na, mirisi, tiwasi, mga gabanon nga mga pinulungan. Why? Because there's nothing to relate with. Pero kung maayo kag batasan igsuon, mabuhi ang mga patay. Pero ang uban isulti, may pang mamatay ka. Maayong buntag. Tungod sa oras no, ako na lang ning tapuson. I really want to finish this. So, unsa tong ikatulo? Ang pagka matinabangon, selflessly invest in blessing and transforming lives. Ikaupat nga yawi, mao ang pagpabilin nimo nga relevant. Pagpabilin nimo nga unsa? Unsaon man na pastor nga bisan gani nga naapsa na kas panahon nga di kaiwit sa mga bag-ong panghitabo. Atong tanawon ang advice sa Hebreo 6:12. Ako lang paspason igsuno Hebrews 6:12. Dili kami buot magtinapulan kamo, gusto kami nga mahisama kamo ni atong nakadawat sa gisaad sa Dios pinaagi sa ilang mga pagtuo og pailob. Kung mapailubon ka, dili ka luuran. Amen. So, ang ikaupat nga yawi, mao ang pagtuon, pagkakat-on sa mga taong mga taong nga nangagi na o nakaabot na anang dapita. Meaning, you are learning from the people who have done it, who have been there, done that, and now you are continuing from what they have learned, and you move on with the knowledge they have and adapt to what is before you. Ingon sa in English, we do not want you to become lazy, but to imitate those who through faith and patience inherit what has been promised. So, kinahanglan imong sundan ang pagtuo o ilang pagpailob aron nimo makaplagan ang mga taong nakapamuhat na anang butanga nga mabuhat pud nimo. So, sa panahon sa abundansya, nagtudlong Ginoo, kat-on ka sa mga nangagi. Kat-on kang Ayala, kat-on ka ni Zuckerberg, kat-on ka ni Elon Musk, kat-on ka ni Warren Buffett. Kat-on, basta sige lang kat-on sa mga naa na dito. And then, sa mga alagad sa Ginoo, through faith and patience, they have inherit what has been promised. Igsuon no, ang atong problema, kanang maalamon kay ta, kanang term bito sa Binisaya nga maing laki. Taugon galing nimo imong kaugalingon nga maing laki, di na ka mamati sa laing tao. And when that happens, you are missing a big opportunity in front of you. And because of that, you are going to miss on what is so important. The learning process from the past, the present, and how you can adapt it to the future. Muna nga, kinahanglan mo tan-aw ka sa mga tao nga gigamit diha sa Ginoo. Now, uban tao no makiglalis. Di ko to na, di ko ana. Igsuon, paminawa lang nino. Makalalis tas opinion. Pero di ta kalalis sa resulta. Usahay, bright ra kay ta, di ta mo tuo. Mas maayo ta, pero amay mo agi. Ayaw pasagdi nga ang kaalam dili mo tumaw nimo tungod lang kay tan-aw nimo mas bright ka. Tanawa, nagmabungahon ba siya? Naabay klarong resulta. Ikaw puro lang yaw-yawa kay agi. Paminaw na lang sa. Ay, wanay tao. Mingon galing ang Biblia mo, hatag kas Ginoo, hatag na way lalis. Na may proof. Pangwarta na sa mga pastor, pangwarta na sa simbahan. Ayaw katag. Tanawa po ng resulta sa imong kinabuhi. Maayong buntag. And I will close with this, no? Ako lang yun i-maximize. I really want this finish. Atong ablihan ang ikaduhan na ni nga thought. Ang una, mao ang upat ka Yahweh. Ang upat ka Yahweh, mao tong una, unsa?
ang pagpadako sa imong kapasidad, espiritual o una-huna, ikaduha, build relationship, ikatulo, invest in helping, ikaupat, okay, ang ikaupat, ako lang balikan kay muragwan ako sa uban, maintain relevance. Maintain relevance for 2 seasons. The previous and the incoming. So, learn from those people who has done it. Ang verse na ito na Hebrews 6:12. Now, nganita sa atong gitawag na ikaduhang pangunaon, sa may buhato nato sa panahon nga na ikadagaya, mo ni ang atong tawgon nga season of leverage. It's really a time of taking the opportunity and the advantage of what you have. Season of leverage. Ingon sa Lucas 16:1-9, kani misteryoso po nino, in fact gigamit ni nato pero wag kita kasabot. Atong basahon Lucas 16:1-9. Ug mingon si Jesus sa iyang mga tinunan, dihay usa ka dato nga maoy piniyalan o gisuginlan siya nga iyang salapi giusik-usikan lamang sa iyang piniyalan. Busa iyang gitawag ang piniyalan ug giingnan unsa man kining akong nadungog mahitungod kanimo. Hatagi ako hingpit nga husay sa imong pagduma sa akong katigayunan kay sukad karon dili ka na piniyalan. Verse 3. Busa miingon sa iyang kaugalingon ng piniyalan, papahawaon ako sa akong agalon unsa na may akong buhaton. Wala man ako'y igong kusog sa pagtrabaho ug bugat ug maulaw usab ako magpakilimos. Mao kini ang akong buhaton aron kun papahawaon ako sa akong trabaho, may mga higala unya ako nga mupasaka kanako sa ilang balay. Mao na ni ang tudlo. This is now the teaching of God to those who are listening. Ingon siya, mao ni ang instruction, verse 5. Busa iyang gitawag ang tanan nga mga utangan sa iyang agalon. Unya iyang gipangutana, pila bay utang nimo sa akong agalon? Usa ka gatos kataro nga lana, mitubag ang tao, ania imong bali lingkod og 50 na lang ang ibayad karon dayon matud sa piniyalan. Verse 7, ug giingnan niya ang usa, ug ikaw pila man imong utang? Usa ka libo ka bakid nga trigo. Mitubag ang tao, ania ang imong bali 800 na lang ang isulat, miingon ang piniyalan. Ang agalon niining tikasan nga piniyalan, midayig kaniya. Ano yung makausang tao nito? Midayig naman noon. Ang agalon nining tikasan nga pinilan midayeg kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat kay ang mga tao nining kalibutan na mas maantigo magduma sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iyang kahayag. Ug si Jesus miingon, padayon, busa sultian ko kamo, pagbaton kamo mga higala pinaagi sa mga bahandi niining kalibutan na aron inig kahurot na niini dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. Misteryoso kani kaayo nga pagtulunan pero simple lang. Ang gitudlo ni Jesus dili ang pagtikas. Ang iyang gitudlo ang pagpangandam sa kausaban. Kay piniyal naman ni siya, manager man ni, nya giingnan siya, mawala na ka sa imong pagka-manager kay di ka maayo maghusay ta. So pagkabalo niya nga tangtangon siya, verse 5, nagtudlo si Jesus unsay maayo nga iyang yunahuna. Ang gitudlo ni Jesus mao kaning piniyalan naghubuhat og unahuna unsaon malig-on ang iyang relasyon sa isig katao, especially sa utangan, na utang kabubuton, pag abot sa panahon nga siyang mangita og panginahanglanon o na ingon sa Biblia naay mudawat niya sa ilang puloy-anan. So ang gitudlo ni Jesus dili ang pagtikas, ang gitudlo ni Jesus mao ang maalamong pangunahuna. Paminawa pagayon no. Ingon siya, ang agalo niining, verse 8, ang agalo niining tikasan nga pinilan, midayig kaniya tungod sa iyang inantigo nga buhat. Kaya ang mga tao niining kalibutan na mas mantigo magduma sa ilang buluhaton kaysa mga tao nga iyang sa iya sa kahayag. Si Jesus may padayon sa Panginoon, busa sultihan ko kamo, pagbaton kamo higala pinaagi sa mga bahandi. Pagbaton kamo higala paagi sa niining kalibutan na aron inig kahurot na niini, dawaton kamo dito sa walay katapusang puloy-anan. Talinhaga ni siya pero klaro kaayo nga naay labot ang imong pakig abi-abi og isig katao
ang imong paghuna-huna nga tarungon nimo imong relasyon, kung matarong na moabot ang panahon manginahanglan ka naay mudangop nimo, naa kay kadangpan, rather naa kay kaduulan tungod kay sa panahon nga naa ka nagmatinumanon man ka. Mo nang ingon ng Biblia sa huna-huna sa agalon nga gitikasa ning iyang piniyalan, ingon siya nga maayo ka muna kasabot ka unsaon gyud pagduma sa usa ka relasyon aron pag mawala na ka naay mudawat nimo. Igsuon karong adlaw no, dako ni unta nga panahon pa akong iitahas no, pero ako na lang imubo. Ang kahigayunan nga naa nimo dili na forever. Naay pagnaog, naay pagsaka, naay mga twist and turns. Pero kung maayo ka mosabot sa panahon, timing is everything. Timing is what? Mosaybot pasabot nako. Kung sabot ka nga naa sa kamaayong kahimtang, kuwaa ang higayon nga mahimo kang panalangin sa laing tao. Gamita ang imong kahimtang nga makapanalangin ka bisan sa mga tao nga kabaw kawa jud kay makuhag balik. Kay imo kanang tahas nga angay sabton para ka mulungtad sa bisan unsang mga pangitabo. Example sa Lamentation 3:27. Lamentation 3:27. It is good for a man to bear the yoke while he is young. Maayo nga ang batanon nga mukuha sa iyang kabugaton samtang bata pa siya. Timing na sabot pasabot. Samtang bata ka, kaya pa na nimo ang load, dawata ayaw reklamo. Yatagang kag problema, dawata ayaw reklamo kay bata pa man ka. Moabot ang panahon, di na nimo kaya, lain na po'y mutabang alang diha kanimo. Ug ang ganahang mausabang hunahunag kaugmaon mosulti og. And last scripture, ako lang yung i-conclude, as long as it is today, John 9 verse 4, John 9 verse 4, as long as it is today, we must do the works of Him who sent me. Night is coming when no one can work. Ingon ang Biblia, samtang naa pa ang adlaw, kinahanglang mo trabaho kita. Sa trabaho niya nga nagsugo kanako, kay ang gabi mo abot, ugwa na tay mabuhat. Samtang naa ka sa kahigayunan, samtang naa ka sa kahayag, samtang naa ka sa abilidad, samtang naa ka sa leverage. Use that to be a blessing, and then one day, the Lord will bless the work of your hands. And everyone said, Amahan akong pag-ampo nga, daghan kaming makutlo aning mga pagtulunan, pero ikaw Ginoong Dios ang mutabang. Amo ning i-review, amo ning tunan balik, among sabton, balikan namo sa YouTube, balikan namo, hantod sa amog yung masabtan ang imong pagpanudlo, Ginoo. Tabangi kami nga amog gining masabtan kinasing-kasing sa ngalan ni Jesus. Ug tanan mosulti og muhangyo ko ninyo, balikan ninyo ang wali 3 to 4 times until mahimo na gyud ninyong parte sa inyong kasing-kasing. Naman ni sa YouTube, naman Facebook online, balik-balikin ninyo. Nya i-share ninyo sa inyong kaila nga angay pud mausab ang atong tumong mapanalanginan ang tao. Amen. Usa mo sa kasi pastora mo kuhatag second offering na ay namatay duha ka pastor atong panaad sa Ginoo sa panahon nga ang kapastoran mga senior pastors mamatay muabag ta. So mo take tag offering para nila mo ni atong pananom para sa panahon nga kita na pod ang abagan napoy moabot. Amen. Lord, sa among pag-abag sa kapastoran nga matay duha sila ka buok, Lord, ikaw ang muhatag kanamong abilidad. Hatagan mo nimo og pagkamanghinatagon, dili mangita og pinakamubo, apan mahatag namo ang pinakamaayo. Alang kanimo kay alagad man ni sa Dios. Panalangin ni ang tanang muhatag sa ngalan ni Jesus. Tanan mosulti og Amen. Praise God. Atong papakanuog, atong ipasa ang collection. Brad, ipasa nato para sa namatay nga pastor. Praise God. Amen. Ang plano sa Ginoo sa atong kinabuhi, panalanginan ta. He has come to give us life and life abundantly. Pero kanang life nga abundant, kinahanglan sad atong makatunan. So probably some of you are saying, wa man gyud taga-hisgot anig Jesus. Mao na gibutang sa Biblia nga Jesus Christ came to give us life and life abundantly. So atong gikatunan how we can obtain or receive that abundant life that the Lord has given us. Amen? Amen. Praise God. Naaba mo'y wisdom nga nakutlo karon, ato ka nang i-apply sa atong kinabuhi. Okay? Sige.
Well, people are giving para sa atong mga sa duha ka pastor nga namatay. Salamat sa Ginoo. Sige. Manindog na ta. Karong Wednesday mao ang appreciation banquet para sa mga tao nga niunong kanamo sa pagpangalagad sa Ginoo bisan pa sa panahon sa pandemya. Makadawat ra mo og invitation kung kinsa ang angay nga mo attend sa Wednesday nga party o niya. Kung ganahan ko nung mo panalangin sa mga workers sa simbahan, welcome na siya. That's welcome. Okay? You are welcome to do that. O niya, karong Sunday, unsa mahitabo ron Sunday? That's our Thanksgiving Sunday. So, atong andamon. Everybody, itaasin yung mga kamot. Ginoo, salamat sa imong katawhan. Gitudluan sila, Lord. Ang imong pulong, kinatanom silang kasing-kasing, o ila ka ng buhaton. Salamat, Lord, sa wisdom nga gikan kanimo. Ang imong mga katawhan, magalakaw nga adunay godly wisdom. Ang balang espiritu, anaa kanila. Magatultol, magagiya sa tanan nilang buhaton. O imo silang gamiton, arong mahimo silang mga fishers of men. Padayon ni padayag ang imong mga plano, prinsipyo sa ilang kinabuhi. Lord, akong gideklara sa ilang paggawas, imo na silang gipanalanginan. Sa ilang pagsulod silang panimalay, imo silang panalanginan. Sa ilang paghigda, imo silang panalanginan. Sa pagbangon, imo silang panalanginan. Ang mga maayong butang, nagasunod kanila, Ginoo. Lord, salamat. Maayo ang ilang mga lawas, proteksyon, gikan kanimo, mana kanila. O Lord, salamat nga imong gamiton ag tagsa-tagsa. Sa ngalan ni Jesus, o ang tanan mo yung ano? Amen. Okay, therefore go and make disciples of all nations. God bless you. Amen. God bless you.